The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Before anything else, sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, giawag ka higala. Ingon nga dili magtotoo sa dawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw maluwas. Ang Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Human mo buhata ka na, ikaw makasalmot na sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo igsuon nga magtotoo, fellow believer, giawhag ka, gipahinumduman ka sa andam sa mong kaugalingon. Kung nakakabay, gihambin ng mga sala sa hunahuna, sala sa dila, o sala sa buhat, kana mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Hinganli ka na sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Musa, humanimbuhata ka na, ikaw mahibalik sa imong pakikambitay sa Dios, o andam na sa ikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again of assembling ourselves together in obedience to your word. We are living here in this country where the laws of the divine establishment sustain the freedom to worship, to assimilate the word of God, and again be given the opportunity of accelerating in our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. So,
May we be challenged to concentrate on these critical things, that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsuunan o mga kaigalaan. Aniyan na sa kita ning atong pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. So we are here today. Buntag ba sa inyo diha o hapon ba? Basta maayong adlaw kaninyong tanan. So salamat sa Dios nga kita dala na usab nining atong panag-uban. Ug I hope ana kas mayong panglawas askil sanag sa imong pangisip nga kita gipabuhi pa sa Dios, nagaginhawa pata kini gumikan lamang sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, sa iyang kortesiya o grasya. Dili kita takos nini. We don't earn it nor work for it. Kay grasya man. Karon nato ipadayon ang atong gibiyaan nga pagtuon bahin sa niya kita sa atong tun-anan nga giuluhan og creation account in the book of Genesis. Okay, honestanan. Ablihing imong Biblia diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 1. Exodus chapter 20 verse 1. Okay? Bersikulo 1. Ug ang Dios nagasulti nini mga pulunga nga nagkanayon og sa in English, I am the Lord thy God which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Mao kani ang unang commandment, ang pagdili, the prohibition of idolatry, ang pagdili sa pagsimbag Diyos-Diyos. Mao ni unang mando sa Dios. Thou shalt not make any graven image or any likeness of anything that is in heaven above, that's mga kalanggaman, or as in the earth beneath, mga kahayupan nga nasa mama, sa yuta, or in the water under the earth. Ayaw paghimog bisag unsa that is a likeness to any animal. Nang lupad ba na sila? Nagalakaw ba sa yuta? Or diha ba sa tubig? Or to any member sa kaliwatan sa tao. Physical images, mga hulagway nga physical, are prohibited, ginadili sa Dios. Ug ang hinungdan ngano kini silang ginadili mao nga, by the way, God does not have to give us the reason, but when He says something, He commands something or prohibits something, but suma sa gisulti sa salmista, the psalmist, nga unsay gisulti, they have eyes and they don't see, they have ears and they don't hear, they have a mouth and they don't speak, and everybody who has them is like them. Unsay mo pasabot? Kini nagpasabot that as those images are lifeless, why kinabuhi? So those who possess them, kadtong na nag-iya sa ingon, are likewise lacking spiritual life, mamagtutuo man siya, o madili pagtutuo. Whether they are carnal believers or unregenerate unbelievers, nga na nag-iyan nining maong mga larawan, they are carnally dead. They have no life. Therefore, they are prohibited. And yet, sa samang higayon, at the same time, in the tabernacle, ang Diyos nagamando for two angels to be created
with their wings overspreading sa gitawag og mercy seat. Apan usa ka na ka butang that's specifically set up there aron sa pagpakita og paghulagway sa presensya sa iyang pagkamatarong, perfect righteousness, ug sa iyang pagka-makiangayon, perfect justice. Viewing sa sala sa tao and being visually propitiated sa gisabwag o giwisi-wisi nga dugo, sprinkled blood sa adlaw nga gitawag sa in English og Day of Atonement of the fall of the year. Ang unang sugo, the first commandment, is a prohibition o pagdili sa pagsimbag Diyos-Diyos o idolatry sa in English. You will not make them. Now, if you don't make them, you cannot have them, right? Kung naa may laing tao nga mugamag ingon yana, can you have them? Well, obviously, kung ang Israel ginadidan, prohibited sa paghimog ingon yana, gididan usab sila sa pagpanag-iyag ingon yana. Correct? O nga nung dili sila makapanag-iyag ingon yana? Because tungod kay they are lifeless. Way kinabuhi ka na sila. And people have a tendency to imitate, musundog, o muawat that which is around them, that which they visually see. Ug mao nga gidili ka na sa Dios. He says in verse 5, Thou shalt not bow down thyself to them, or serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God. Ang Diyos is jealous for His the priority, the centrality of Himself in the life sa iyang mga katawhan. Abubuan siya to the point of the elimination of idolatry. O kung ang iyang katawhan don't eliminate, dili mo hikling sa idolatry, none. They will be turned over to divine punishment. Pahamtangan kini sila sa pagpantun sa Dios, and God will give them sa divine solution, Diyos tong kasulbaran, to idolatry, which is intensive discipline. You will not bow down thyself to them, nor serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting or imputing the iniquity of the fathers upon the children, under the third and fourth generation of them that hate me. Na ay negatibong pagtubag ngadto sa pulong. There's negative response to the word. Ang Dios takes the sin sa mga ginikanan kinsa negatibo ngadto sa doktrina og i-impute, ipasangil ang maong mga sala ngadto sa ilang mga anak. And God punishes the children gumikan sa mga sala sa ilang mga ginikanan. Huwag kini magpasabot nga ang Dios dili mo disiplina o mo pahamtag silot ngadto sa mga ginikanan tungod sa ilang mga sala. He does. But the children imitate. Nang sundog, misunod man sa daotang buhat, evil sa ilang mga ginikanan, and therefore, God, in the children's imitation of the sins sa ilang mga ginikanan, God punishes the children for the same sins that He has punished their parents for. Gitawag kinig imputation through imitation. O sa laing bahin, on the other hand, showing mercy on the thousands kanila nga nahigugma kanako og nagatuman sa akong mga sugo, that is imputation through imitation. Aniya kining mga anak responding, imitating the positive response, the divine viewpoint. It's called hate versus love, dinhi. Evil or human viewpoint, divine viewpoint, love. Ngadtos mga magtotoo who respond positively toward the word og nagatuman sa akong mga commandments, mga sugo. Then, of course,
This is the entire doctrine of culpability. Thou shalt not take the name of the Lord in vain, for the Lord will not hold them guiltless who takes His name in vain. Hinumdumi, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, you, nor your son, nor your daughter, nor your manservant, nor your maidservant, nor your cattle, nor your stranger that was in your gates. Ngano man? Why? Tungod kay, ang Sabbath day is a memorial, paghandom to God's grace provision through creation. Unom kaadlaw sa kabuhatan, creation, God rested on the seventh day. Listen, as a memorial to His own creative work. Ang ikapitong adlaw is a memorial as a rest period to the grace of God. And ang ikapitong adlaw, therefore, was created by God alang sa panalangin sa tao. Verse 11, For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all in them is, and rested the seventh day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it, or sanctified it, or set it apart. Karon nag-ingon kinig, in 6 days the Lord made the heavens and the earth. Ana diha ang pulong asa, nainumdong kanining pulunga. Unsay gisulti sa Genesis 1:1, in the beginning, God barad the heavens and the earth. Interchangeable use, paggamit sa baylo-baylo, sa bara ug sa asa. Alright. Atong tanaw na pod ang Exodus Kapitulo 31. Atong sugdan diha sa versikulo 12. Verse 12 says, And the Lord spake unto Moses, saying, Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbaths ye shall keep, for it is a sign between me and throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Ye shall keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you. Just to pause, una ta dinhi sa taliwa niini. Hinumdumi tuod nga ang Ten Commandments diha sa Exodus chapter 20 we have just gone through. Kini gi disenyo or designed for the nation of Israel. Ang simbahan, the church age, dili ubo sa balaod ni Moises. Atong hinumduman kana. Siyam ni ining napo ka mga sugo, however, happen to be repeated sa epistola sa bagong pagkisaad. Ang usa, that is not, mao ang to keep the Sabbath day. Ana kita gutlo por gutlo, matagutlo, moment by moment Sabbath rest sa gitawag tag faith rest life. Nga gisgutan diya sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 3. Now, just bear this in mind. Hinumdumi lang ni. Nga when we are dealing, of course, sa balaod ni Moises in the Old Testament, the Mosaic Law, mao ang labing concentrated form of doctrine anywhere sa tibuok nga Old Testament. Apan gituyo kini, gidisenyo kini specifically alang sa nasod sa Israel. You shall keep my Sabbath, for it is a holy
a sign between me and you throughout your generations, that you may know that I, the Lord thy God, had sanctified you. You shall keep the Sabbath therefore, it's holy unto you. Everyone that defiles it shall surely be put to death. Whosoever doeth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. Now, ang giingon nga cutting off of the soul is the equivalent term of being put to death or pagkapatyon. Unsa ang silot ubos sa balaod ni Moises sud sa nasod sa Israel for doing work nga may kalabutan sa making a living, pagpanginabuhi ubos sa Mosaic law? Unsang silot? Death, kamatayon. Well, inigmatan ni mos buntag o bakod ka niya, imong iarin sa imong higdaanan, is that pagbuhat? Is that work? Ano? It is not. It has to do with making a living. Mao na gidili dinhi. Wherefore, the children of Israel shall keep the Sabbath to observe the Sabbath throughout their generations for a perpetual covenant. It is a sign between me and the children of Israel forever. For in 6 days the Lord made the heavens, ha-shamayim, and the earth. Og sa ikapitong adlaw, siya mipahulay and was refreshed. Og ang pulong diha nga made, asa kini, asa. Okay? In 6 days, he asad. Well, did he bara or did he asa? Well, both ang duha. Kay mabaylo-baylo lagi kini, interchangeable. They are used, unsa? Mabaylo-baylo, interchangeably. He didn't do it sa makaduha. He didn't first barad and then turn around o iyang gipa-wipe that up and in 6 days asa. They are used. Gigamit kini sila nga mabaylo-baylo, interchangeably. They are describing. Nagapadayag o naga-describe sila sa mao gihapong butang. The same thing. Alright. Karon, atong ablihan ang Nehemiah Kapitulo 9. Nehemiah chapter 9. Now, ang mga ngan sa pipila ka mga individuals nga gisgutan dinhi sa libro ni Nehemiah Kapitulo 9, versikulo 4 ug 5. Kini sila are presenting the worship of God in a public assembly. Ug sila nagaingon, as we break into the middle of this, sa taliwa gyud nini dias versikulo 6, Thou, even thou, art Lord alone. Thou hast made heaven, the heaven of heavens, with all their host, the earth and all things that are therein, the seas and all that is therein, and thou preservest them all, and the host of heaven worshipeth thee. Now, at the beginning sa versikulo 6 dinhi, again, you Lord are alone. You Lord are alone. You have made the heavens and the heaven of heavens. What's the word for made? Well, it's cal perfect indicative second masculine singular of asa, describing the same thing. So, ang unang butang that we have here is the interchangeable nga paggamit sa bara ug asa. And especially, labi na diha sa Exodus Kapitulo 20, in 6 days God made the heavens and the earth. In 6 24-hour periods. 6 24-hour periods. Okay? Day 1, first day, second day, third day, fourth day, fifth day.
144 hours. That's how long Genesis chapter 1 took. Okay? Karon, if these were indirect sequence as they are, therefore, there's no gap. Why kang tali sa Genesis 1:1 and 1:2 of millions of years or any other period of time? Now, balik ta dito sa Genesis chapter 1. Genesis chapter 1, verse 1. Verse 1 says, "Again, in the beginning God created the heavens and the earth." Verse 2, "And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. At the surface of the deep, and the Spirit of God was intensely moving upon or hovering over the face of the waters." Karon ang lantugi o argument sa giingon og gap theory, teorya sa kang-a o gap. It goes like this. Nga ang Dios wa mubuhat sa kalibutan to be a mess nga kuno diha ipagkaguliyang niini in its destroyed condition matud pa sa maong theory. But I think we have a rather different perspective din sa balang kasulatan. Ang ana sa Biblia, diya sa Genesis 1:1, the beginning, sinugdanan of a process nga ang Genesis 2:1 na kanayon was completed sa paghinapos na sa ika-unong nga adlaw at the end of the 6th day. You see, ani ang kalibutan? Here's the earth. And the earth is created, and it's surrounded, gilibutan kini o giputos og tubig. It's encased in water. Gaingon kini, it is completely immersed in water. Kumplito kini pagkalusbog sa tubig. Og wa lang kay ang kalibutan immersed in water, og ang first heavens is around the atmosphere sa kahanginan, palibot sa kalibutan, ibabaw sa tubig, up to about 50,000 feet. 50,000 ang giladmon. O the other thing is, nga dinhay hingpit nga kangiob, total darkness. Why kalamdag at the time sa original nga kabuhatan dinhi sa Genesis 1:1. That's the condition. Mao to'y kahimtang sa original nga creation. Karon, atong idugtong dinhi ang duha ka butang alang kanimo. To look at Genesis 1:5, nagaingon kini og, God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. It literally says one day. Sa Hebrewanon, nagaingon kini og Yom Echad. O kana nagkahulugan sa kay kining, by the way, atong i-spell gining Yom, Y-O-M, o niya Echad, E-C-H-A, the numeric cardinal adjective, kining Echad, and then D, Echad. O kana nagkahulugan sa in English og one. It does not mean first. Kay kini usa ka cardinal adjective which means one. One day. Ug ang one day means 1 24-hour period. Okay? Ug ang buti pasabot niini alang sa atong kasayuran is everything that happens between Genesis 1:1 and 1:5, as we have the verse differentiation pagkalahi sa bersikulo. Ang tanan nga nagakahitabo sud ning tungura happened in that first 24 hours. Appeal na niya na ang creation of the heavens and the earth in the condition of which they were originally created. Unya,
Diha sa Kapitulo 1, versikulo 8, ang Dios mitawag sa kahanginan nga kalangitan. Ug ang evening and the morning, mao ang ikaduhang adlaw, the second day. This is again the word yom, ang noun nga yom, Y-O-M. Maurang pulunga ang gigamit throughout this passage, ug ning tungora, it's modified sa usa ka adjective, sheni. Okay, sheni. S-H-E-N long I, sheni. O kini nga pulong sheni, usa ka numeric adjective also sa Hebrewanon. Apan dili kini usa ka cardinal numeric adjective. It's rather an ordinal numeric adjective. Kaya bigod nimo, ang mga cardinal numbers mo kini mosunod: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on. Sa laing bahin, ang mga ordinal numbers mao ang first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, etc. Ug mao kini ang mga kalihukan o events nga nagpangitabo diha sa Genesis 1 verses 6 through 8, the second day, ang ikaduhang adlaw. Karon, kung mao kini ang ikaduhang adlaw, I wonder which day is the first day. Ang tubag mo ana sa Genesis 1:1 ngadto sa 5. And everything that took place on the second day is described diha sa bersikulo 1 ngadto sa 8. Just as everything took place sa unang adlaw as described diha sa verses 1 through 5. Everything. So the Genesis 1:1, ang kabuhatan sa mga kalangitan o sa yuta. And what follows diha sa Genesis 1:2, na nagkanayon pag-usab, o the earth was without form and void, and darkness upon the face of the deep. Kini nahitabo usab on the first day, sa unang adlaw. Why divine judgment o Diyos nung paghukom ang nalambigit din But rather, when the earth was created, sa dihang ang yuta gibuhat kadto nga giputos sa tubig, encased in water, og sa tumang kangitngit, total darkness. Way kalamdag o kahayag nitong tungura sa original nga kabuhatan. So that as Genesis 2:1 says, at the end of the sixth day, the process nga gisugdan sa Dios diha sa Genesis 1:1 na kumplito. It was started dito sa Genesis 1:1. It was completed in Genesis 1:31. It's a process. Ang tanan wa buhata in a moment of time. Although mahimo ra gud untag buhaton to sa Dios sa ingon, og nahitabo kun nahitabo pa unta kadto nga si Adan mangutanan ni Eva or si Eva mangutanan ni Adan og gaunsa ka man gahapon. I don't know. Unsa man day gahapon. Di ko kay numdum gahapon. What did you do yesterday? It's funny. Wa pud ko mahinumduman. Now, diya sa Genesis 1:13, the morning and the evening were the third day. Og this is the adjective shelishi. Shelishi. Okay? Again, the word yom, a noun, is used. Gigamit din Shelishi, atong i-spell kini. S-H-E-L long I, S-H long I. Okay? Shelishi. Now, kini shelishi, that's verses 9 through 13. And diha sa versikulo 19, verse 19, anatay ikaupat, the fourth day, ikaupat nga adlaw, Rabii.
Now, ang ikaupat nga adlaw, fourth day, Rabi. R-A-B, long I, o sundan nga po, long I, Rabi, fourth day. And so on the fifth day and the sixth. Busa, what we have here, ang paagi nga gipahimutang nila dinhi, the way this is set up, and it's a chronology that's established, kini atong makita sa ingon ini. Verse 5, that's one day. That's one 24-hour period. There's a second day. There's a third day. Here is the fourth day. Here is the fifth day. Here is the sixth day. Here is the seventh day. Ang nahitabo sa ikapitong adlaw, seventh day, mawang unsa. Unsa man. Ikapitong adlaw, rest day. Adlaw sa pagpahulay. Genesis 2:1-3. Here is where rest occurs. Where God stops working. Miundang, mihunong ng Diyos sa iyang kabuhatan. First 6 days. Diha may tabo ang kabuhatan, creation. It's a process, usa ka proseso kadto. Gisugdan dito sa Genesis 1:1 ug nahuman diha sa Genesis 1:31. Okay? Now, ang one day nagkahulugan og this first day. It's one day here at a 24-hour period, and the same thing is true on the second day. 24 oras usab. The third day is a 24-hour period as well. The fourth day is a 24-hour period. The fifth day is a 24-hour period. And the sixth day is a 24-hour period. Ug naay mabaylo-baylo nga relasyon, interchangeable relationship dinhi tali sa cardinal adjective 1 ug sa mga ordinal adjective, second, third, fourth, fifth, and sixth. Maunay ordinal adjectives. Ang hinungdan nga nung ang Diyos diha sa Genesis 1:5, God the Holy Spirit had Moses write one day. It's because it's saying, kining unang mga kalihokan gikan sa gabi hangtod sa pagkabuntag, covering a 24-hour period, that's one day. That's one 24-hour period, and it's the same length of day. Second day, the third day, the fourth day, the fifth day, the sixth day, they're all 24-hour periods. Ubusa, as they are here delineated sa nagkalandayang mga bersikulo, is sequence of verses at tibuok ang kapitulo, ang tanan kanila are 24-hour periods. But different things happen niining 24-hour periods. This is one day. That's one day. This is one day. This is one day. That's one day. Now, kung ang mga bersikulo 6 ngadto sa 8 is the second day, and 9-13 is the third day, and so on through the chapter, then I wonder what day is the first day. Yes, that's the first day. But wa man na ipaklaro mayo. It's not stated that way. Wa ka na ipatik that way because He wants us to let us know it's a 24-hour period. Sumasanandan tang pag-designate sa atong pagi karon. So, ang tanan therefore nga nagakahitabo sa Genesis 1:1 through 5 took place in the first 24-hour period. Okay? Karon, aron sa pagpakita kanimo sa sunod nga lakang on progression of significance of this, verse 2 says, "And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And then the Spirit of God was intensely hovering upon the face of the water." Karon, ang bersikulo 2 nagsugod sa gitawag ta sa Hebrewanon og a simple
wow. Pronounce wa. Okay? O kung kining simple wa, kini looks like this. This is a conjunction. Sa Binisaya, pagkasulti, pangsumpay o pangdugtong. Conjunction. This is the conjunction nga nagpasabot og and in Hebrew or sa atong pinulungan og Binisaya. Atong gi-transliterate kini pinagi nini wa. Ang haaretz hayatha. Kini ana sa perfect indicative third feminine singular gikan sa verb haya. The verb source niya nagitsurag pariho ini haya, transliterated haya, H-A-Y-A-H. And this is a verb nga nagkahulugan og to be or to exist. It is in Greek. The direct equivalent sa verb aimi. To those of you who are familiar with the Greek language. Aimi. So, the earth was toho wa boho. Mga taon niya ng toho wa boho. Karong taon. Okay? Apan ko na naatanining simple wa. Nagisundan sa subject and the perfect tense of the verb, it establishes for us sa unsay na bantog sa Hebrew grammar o a circumstantial clause. Kini na pong circumstantial clause, usa kini ka clause nga naga-describe sa mga circumstansya in which the previous independent clause are existing. Ako itong balikon. The circumstantial clause describes the circumstances in which or which are existing in the previous independent clause. Ug unsa man ang previous independent clause? God created the heavens and the earth. Karon atong isuwat ni o isuwat kopya ba diha sa imong notebook. God created episamayim, the dual heavens, and compound direct object, the earth. That's verse 1. Versikulo 2, and the earth was toho wa boho. He doesn't do what has happened at this point. Well, not until the fourth day. Tungod kay morning tungura nga ang mga kabituunan are going to be created sa Dios, lakip na ang buwan o sa mga planeta. And the sun has appointed, not created on the fourth day, but appointed to rule the day. But immediately, ang focus sa pagtagad goes heavens and earth through the earth, diya sa versikulo 2. And kining simple wa plus the perfect tense of verb, kini nagpaila once again nga naatay circumstantial clause. Ug ang circumstantial clause dinhi naga-describe sa kahimtang in which the heavens, namely specifically the earth, gibuhat dinhi. Giun sa kani pagbuhat? Toho wa boho. Without form and void, matod pa. Okay. Ato nang hisugutan kining toho. Toho wa boho. Karon ang noun nga toho is translated here as without form. That's fine. It really means formlessness, shapeless, way purma, way hitsura, way dagway. Void. Both of these are masculine singular nouns. Boho, translated in here as void, nga nagkahulugan og emptiness, pagkawaysod. Now, kining duha ka noun toho ug boho are only used in the Old Testament together sa makatuo kay gayon. Unas tanan, kini sila gigamit didto sa Isaias 34:11.
ikaduha in Jeremiah 4:23. So, monto ta sa Isaiah 34:11. Isaiah chapter 34 verse 11. By the way, ang Isaiah chapters 32 and 33 ug kini mo extend ngadto sa kapitulo 34 are a prophetic passage dealing with the events, mga panghitabo sa kahulayang bahin sa tribulation period o sa magkagrabe na ang Diyos nung paghukom nganis kalibutan, followed by, and of course included in which, is what is called ang gitawag og ang adlaw sa Ginoo, the day of the Lord. Diha sa kapitulo 34 o sa katapusan ang giingog regathering o pagpanalangin sa Israel dito sa millennium in chapter 35. Followed by, of course, in chapters 36 through 39, what is known as the Great Historical Interlude diha sa libro ni Isias. The tier diha sa Isias 34 sa paghulagway sa mga kahimtang of divine judgment, that is, the procedure, ang process nitong pipila ka mga detalye of divine judgment. Finally, he gets to the resulting condition nga magaproduce on the face of the earth sa panahon sa kasakitan, tribulation period. Ang kang Daniel nga ikakapituang simana, 70th week, nga makita ta diha sa Daniel chapter 9 verse 27, that are going to be devastation. On what we see going on karong panahon na, anthrax attack, talking about smallpox, ug uban pa, it's just getting a little bit of insight to the seal, trumpet, ug sa bowl judgments sa panahon sa tribulation period. Adunay duha niya ng maong mga paghukom. Ang usa mao ang seal judgments, ug ang usa mao ang trumpet judgments. So he's gonna wipe out 50% sa populasyon sa kalibutan, and there's only 2 of the 21 judgments. Now, karon what we're going to do is break into the middle of this context, dinhi. So here, toho, wa, boho are describing, nagahulagway sa kahimtang nga labihan, kagrabe o kadako nga pagkagunob, utter devastation. Agig resulta sa paghukom sa Dios sa panahon sa tribulation period. There's no question behind yan. Alright. Tanawa diha ang Jeremiah chapter 4. Jeremias kapitulo 4. Dinhi nagahulagway, nagapakita sa usa ka kahimtang that's going to be characterized by divine judgment sa yuta sa Palestina, on the land of Palestine. Siya nagkanayon diha sa versikulo 23, I beheld the earth, and lo, it was without form and void, and the heavens, and they had no light. And without form, its formlessness is toho, and void is waboho. Emptiness ang pagkawaysod, kabhang. And in its effect, they reference back ngadto sa Genesis chapter 1 verse 2, and in comparison, pagtandi ngadto sa kadaot, devastation that's going to hit the southern kingdom of Judah when God's get done with them, the Babylonian army destroying niya ng yuta. So here, in comparison to Genesis 1:2, it is comparing, nagatandi kini sa Genesis 1:2, and the formlessness ug ang emptiness, pagkawaysod sa yuta sa panahon sa original nga kabuhatan, original creation, is gonna be like the land, the kingdom of Judah, human ang mga kasundawas Babylonia carries off all of the surviving remnants
mga nahibilin nga buhi sa Southern Kingdom of Judah kadtong wa mga matay og sila gipangda ngadto sa Babylonia, ang yuta is going to be totally devastated. Tuho wa buho, formless and empty. Pagasunugon ang mga kabalayan, ang mga paril sa Jerusalem, pagatumpagon. Dinhi una kita mohunong. Yan ang atong pagtuon niini. Og I hope mo sunod gihapon ka sa atong sumpay niini, sa pagpadayon niini. Musa gidapit ka gihapon sa pagpakiguban dining atong Bible study through the YouTube ubos nining atong ministry. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining higayon nga imong gigahin alang kanamo Diyos sa among pagtuon sa imong balaang pulong o nga kiniunta o Diyos. Mutuhop og amo gayud kining dawaton og tuuhan og among gamiton sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi. Na binabahin nining kabuhatan nimo nga among gitun-an ang unang libro sa Biblia, ang Genesis. Hinaut nga ikaw magalamdag ka namo kanunay sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. O kami nagaampo Diyos nga imo kaming dasigon o dadon sa dinhining napita sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.